Maayong hapon sa tanan mga minamahal na mga migo ug miga. So ani kita karon dinhi sa Burias Island sa Masbate. Atong ihatod sa inyo ang mga pipila ka mga updates bago ang bagyo. So sa karon for the meantime atong makita nga signal number 2 na ang Masbate area, ang tibuok probinsya sa Masbate. Ug karon makita ninyo nga mura og wala nay maayo nga panahon, dili dugay gikan karon tungod kay wala na ni pakita ang adlaw. Kini gid siya nagbabadya na dunag gyoy dili maayong panahon nga moabot alang kanato. Og karon sa inyong mga cellphone makita ninyo karon nga duna nay mga warning signal ang MDRR MC o ang MDRRMO. Makita ninyo mga kaigsunan nga kana siya nagsulti nga ang Albay, Catanduanes under signal number 4 o signal number 5 respectively. Ang Burias Island maka dalikyat og tagamtam sa pipila ka mga storm signal matud pa sa pag-asa kini mo hatag og 2 to 3 meters sa storm surge. So atong gipanawagan ang atong mga pipila ka mga kaigsunan, mga kababayan nga naa sa mga kilid sa mga dagat nga sama dinhi sa Barangay Quintina. Inyong makita nga katong Sitio Banacod o ang katong naa sa sentro sa Quintina, makita ninyo nga sila mi-evacuate na. Kana usab tama nga pamaagi nga kamo makaikyas sa peligro dala ni ining bagyong Pipito. So sa karon atong gihatag gyud ang pipila ka mga updates aron atong mailhan kung unsa bagyod ang dala nining bagyong Pipito dinhi sa Burias Island sa Masbate. Kita nyo karon no, akong ipakita sa inyo ang kapalibutan. Nindot pa ang mga saging no, makita niyo mga pananom, wala pay problema, pero atong gi-expect ni nga dili kini mao ang picture after sa bagyo, mga kahigalaan, mga igsoon. So kung anaa kamo sa kilid sa mga kadagatan, peligro ang inyong panimalay, sulod niya ng 2 to 3 meters nga storm surge, mas makaayo kaninyo nga mo evacuate na mo mga kahigalaan ug moadto na mo nga sa mga safety nga lugar, sa mga high places area sama sa Quintina Elementary School ug sa Labangco National High School. Kina siya maayong pamaagi para ang tibuok pamilya safe ug andam kamo. Salamat kayo mga kaigsunan. Ampo, amping ug alerto. Kini mao ang inyong igsuon dinhi sa channel ang Noel Veracis channel. God bless you ug maayong hapon kaninyong tanan.